Good morning mga guys ug mga dol. So may buntag di awan kayo guys ug mga dol kay bagyo. So ako kalakaw kay nangita pa kus kuan hospital bill sa una kay na-admit akong bata sa una sa Cebu City. Karon na-admit ko sa Soto. So ang taga Soto nangayog bill sa Cebu City nga hospital. Nya akong gipangita diri sa kuan sa amuang mga papel-papel diri. Akong nakitaan way bill kuan ra na statement of account mao na ba kani o wa gani gyud ni adto og CCMC ani mangayo og balik og hospital bill ani sa bata. May tagmao na ni statement of account may nakabutang gud di mo hospital bill. Ang na hospital bill ri ako ang bata kamanghuran kay na hospital sa una na ang iyang bill. Nya ako ang bata nga magwangan way bill. Mao lagi mga bata lagi. Gunting-guntingon masa ni mga papel oy. Mao ra gayo. Statement of account ni. Statement of account. Kwarta ni asa ta manulis ani. Isa may nahibaw-an diha nga nay kuan be pa-interes ko kadyot anang inyong kuan be kay inyong grupo diha ba kantos tulis ba kay isura gid eh. Murag katrabahoon ko ron murag di murag mulakaw ko murag ko mo trabaho libog ko sa kung tunahon ako. Gabi gani ni adto ko PhilHealth sa Vicente Soto nang hangyo lang ko nga pa kuan ko. Ako'y pauna ko ba kay trabaho ko. Yan isabutan sila ni okay sila. Pagkuan dito mangayuan mo kog bill sa CMC sa una. Nagsirbi ni. Yan nung kay ko dali sa mga papel wa pag bill. Mana nagduha-duha ko ron mo trabaho wag ako o madto ko og hospital sa Cebu City. Madto ko hospital sa Cebu City. Akong kwarta 20 pesos. Parking pelandaan tagaan tag 20. May tag CMC kay ang parking dito 5 raman. Ang CMC sa Soto 5 pesos. Cebu City parking nga dito 20 dayon. Paita. Akong kwarta 40 na lang. Naamag gini giray. 40 na lang gini akong kwarta guys. Mga siya. Tag 20. Mao nang hangyo ko niyo diha og kinsa man ang na mga grupo diha nga ganang ginagmay ko tulis-tulis ba nya paintira tag kadyot ninyo be kanang kadyot lang kayo kanang mga pang kuan gud pang panandalian lang ba kadyot ra kayo mga balig sa kasimana nga budget ba sulbi ta kayo eh. Tumawara to mga idol o mga guys no. So nagduha-duha pa lagi kung kuan lagi. Nagduha-duha kung lakaw. Kay kuan. Trabaho ba ako o mo adto ba ko si MC. Pwede na magbuntag madog si MC no. Kahapon mo trabaho ko. Makaya ba kana ko? Matog CMC mag kuwag bill. Nya madto pa kog Soto ipas ang bill. Kahuman at gusto trabaho. Baga ko late gihapon sa ano? Sa Mara eh.
Puya si giyaw-yaw diri wa tay kwarta ni si tagyaw-yaw diri. May pag basig namin ni bawaan niya guys. Anade ko kuan guys, baligya na akong generator ako guys, baligya na ako kuan. Barato ra kayo 5,000. Ara. Kini guys, baligyan ako 5,000 guys. Nah, siya. Wa ni siya daot guys, aw yang daot kanira oh. Yung tabon ani. Muray daot. Baligyan ako kay lisod kayo, anak ko madaw-daw ba. Nya sweldo layo pa kayo. Pitsa 30 pa nya. Sus, apikin gid kayo. Ang 30 mag-abot baya diha atong kuan, atong utang. Siguro rin ibayad-bayad sa utang nya patay po ko sa kong motor nga 2,000 40 ang buwan. Paita bita problema ba nga mo once tuwa ba. Mara guys no, kisa timo palit diha guys. Natay generator di baligya. So kay wala mo koy laing madaw-daw gyud. Mara mo gini. Ako gani siya baligya guys kay magkuan kog solar. Mag-ilis kog solar ba. Unya kay nabot mo tag emergency ani. Mao ni nga baligya ni. Baligya na ako kuan sa marketplace, baligyan ako ni 6,500. Dayon og ipaubsan. Dayon nahimo siyang 5,500. Karon baligyan lang ako 5,000 oh. Okay, kisa may nay kuan dia. Kanang nay kaila dia mapalit oh. Pang backup ba mga di mo na matag-an ang panahon. Mga bagyo ana simbako lang palayo. Labangon og 7 ka loud times 2 nya. Mao ni nga natay generator. Actually guys, akong generator duha gini ka buok. Kay ang usa ako gina siya. Duha man ka buok. Hinahinaykan lagi nato kay baw kaning mga kalamidad nga mo bagyo mo kuan. Mao ni basig ganahan mo diha pang backup sa inyong kuryente mo burn out. Ano kuan siya 950 watts rin siya nya kuan siya 1 point something nga kBA siya sa kBA rin kapin ng generator. So makadaog na siya grinder sa kabuok o barina nga mga susod kabuok ug ari ka sa suga. Kadaog ni siya suga kuan pila ka i-total ra guna nimo ang kuan 950. Totalon ra nimo butang tag for example imong suga kay 100 watts na 950 man eh. So makadaog pa ni og kuan. So 9 butang tag kuan ka suga. Butang na to 8. Napa kay 150 nga kuan. Bakanti mo nang bakantihan gali nimo na 00. Di guys, kisa na guys. Na. Malakaw na ko guys, naglibog ko guys, ug asa ko mo adto. So ako na ni puro dali guys para makita mo guys ug unsay kahimtang nato diri. Mao ni. Generator. So mao na guys no. Mao ni oh. Paki-share na lang sa ko ang mga vlog dia okay sa ganahan. Kanang willing ra ba? Kanang willing ra. Lisod kay nang pa-share ta nang di mo willing mo tabang sa tuwa bisag bahalag mo may katabang palihog lang kog share sa ko ang mga video diha basin pa di way mo tabang nako mangani og financial basig kani ako ang mahalin niya ako ang generator. So salamat kay inyong tanan palihog ko og share na lang og sa gusto og palihog na sa kog follow guys kay mulakaw na ko sa hospital.